COMELEC o GMA Network kauban ang lain-laing partners nangandam na sa 2025 Midterm Elections. Ani ang report. Pipila ka buwan pa lang ang milabay dihang gipanday sa GMA ug dulaan sa 60 ka mga partners ang kampanya batok sa fake news sa eleksyon karong 2025. Taliwa sa hulga sa fake news o sa sayop nga makasayuran nga gitumong aron ilaron ang mga botante, mas gikinahanglan karon nga siguruhon ang paghatod sa sakto o kasaligang mga balita. Tungod ni ini, gipasiugdan sa GMA Network ang bag-ong panag-alyansa aron mas hingusgan pa ang pagbantay alang sa kamatuoran o sa nasud. Sa kinatibuk-an, 49 ka mga kahugpongan ang makig-uban sa GMA Network. We come together once again to deliver an election coverage that is not only the most comprehensive, but also conforms to the highest standards of honesty and integrity in a manner beyond reproach. Alang sa GMA Network Incorporated, may pirma si GMA Network President and CEO Gilberto Ardualvet Jr., Executive Vice President and Chief Financial Officer Felipe S. Yalong, Senior Vice President and Head, GMA Integrated News, Regional TV and Synergy, Oliver Victor B. Amoroso, First Vice President for Public Affairs, Nessa S. Valdilion, First Vice President, Radio Operations Group, Glenn F. Aliona, President and Chief Operating Officer, GMA New Media Incorporated, Dennis Augusto L. Kaharian. First Vice President GMA International, Joseph Jerome T. Francia, kaabag-usab ang GMA Campuso Foundation. Alang sa Commission on Elections o COMELEC, may pirma usab si Chairman George Garcia. Katambayayong usab ang mga partners sa telecommunications industry, ang PLDT ug SMART. Muuban usab sa pagbantay sa election 2025 ang mga election watchdog groups, ang Parish Pastoral Council for Responsible Voting or PPCRV, ug National Citizens Movement for Free Elections or NAMFREL, ug Legal Network for Truthful Elections o LENTE. Partner usab ang mga tinamod nga mga media groups sa nasud. Ang Inquirer Group of Companies nga naglakip sa Philippine Daily Inquirer ug Inquirer.net, ang Manila Bulletin, Manila Times ug Manila Standard. Kauban usab ang Catholic Media Network ug Philippine Center for Investigative Journalism o PCIJ, Manila Overseas Press Club ug Philippine Entertainment Portal. Makig-uban ang gitahod nga mga academic institution sa pagtutok sa election 2025, ang University of the Philippines Diliman ug Ateneo de Manila University, De La Salle University ug University of Santo Tomas, University of the Philippines Los Baños ug Polytechnic University of the Philippines, AMA Education System ug National University, University of the East ug Arellano University, Colegio de San Juan de Letran ug De La Salle of College of St. Benilde, Emilio Aguinaldo College ug Jose Rizal University, Lyceum of the Philippines University ug Mapua University, San Sebastian College Recoletos ug University of Perpetual Help System Delta. Kaabag usab ang pipila ka kolehiyo ug universidad gikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao, ang Mariano Marcos State University, De La Salle Lipa sa Batangas ug Universidad de Dagupan. Lakip ta ang Ateneo de Naga University, ang University of the Philippines Visayas ug University of St. La Salle Bacolod, Silliman University ug University of San Carlos, University of San Agustin Iloilo ug Central Mindanao University, Holy Cross of Davao College ug Notre Dame of Danyangas University, Western Mindanao State University ug Notre Dame University sa Cotabato City. Makauban usab sa pagbantay sa election 2025 ang Philippine Bar Association, Chamber of Commerce of the Philippines Islands ug REACT Philippines. Suportahan sa YouTube ang katuyuan sa GMA nga ihatod ang komprehensibong paghatod sa balita sa election 2025. Together we are here to ensure that every Filipino, whether in urban cities or remote places in the archipelago or wherever in the world he or she may be, has access to information that is comprehensive, timely, accurate, in order to make objective and empowered decisions at the polls. Everything is at stake in this election. Kailangan ng suporta ng lahat, lalong-lalo na yung mga kasamahan natin sa media, lalo na yung nagpapahatid ng katotohanan at tamang balita. Yan po yung advokasya natin at dapat kung ano yung totoo lang. Gahapong adlaw, gilusad ang dapat totoo election advocacy campaign aron isabwag ang kaimportante sa pagkamabanentayon o pagkamasusihon aron magiyahan ang mga botante karong eleksyon. Ngayong eleksyon 2025. Dapat totoo.
Gipagawas usab ang bagong bersyon sa Panata sa Bayan theme uban sa tabang sa pipila ka sparkle artist lakip na si Julian San Jose. Panata natin sa bayan, kining tanan alang sa kamatuoran, alang sa hapsay, ligdong ug kasaligang eleksyon, alang sa nasud ug sa katawhan, kini ang eleksyon 2025. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regia Abella. Balitang Bisdak.